Inin pagigin na may haos ang panimalay. Kamakuri gado diri kay haromamay. Panalinguha niya magkamay ada lugaringon nga panimalay. Planohan piupay para kabutang maupay. Inin pagtikang pagsulod ang pag-asawa. Kakurian ngatanan kanan lalaki panalinguha. Na makapag patigayun makaka'on lamesa. Lipong hanuno ang mong tinatago. Nila masaktan na durot na sobra di trabaho. Di pa maupay haing ipagtrato sugat kahintrapo. Durog na ang haros diri na pwede na humunong pa. May dala maihatag na pagka'on bisan kol. Durog na yeah. Aki maaram kung paunan'o titikangan. Istorya ha kadam'an si trotonong nga kalalakin'an. Bisan kong kastigado at trabaho, mas pili-pili na nga itago. Ito nulas nga luha nga nadadara. Lahiton amon dara nga trapo. Diri sa bota ang itsura nga problemado. Labi na ko nakalingkisit ang mga anak ka amon mga braso. Lipong hanuno ang mong tinatago. Tila nira masaktan na durot na sobra di trabaho. Di pa maupay haing ipagtrato sugat kahintrapo. Durog na ang haros diri na pwede nga humunong pa. May dala maihatag na pagka'on bisan kol. Durog na Amay nga harigihan panimalay. Haros waray pahuway, maihataglaan na tanan. Nga dirila Kamakuri at tapuonit namon na tanan. Lipong hanuno ang mong tinatago. Tila nira masaktan na durot na sobra itrabaho. Di pa maupay haing ipagtrato sugat kahintrapo. Durog na ang haros diri na pwede nga humunong pa. May dala maihatag na pagka'on bisan kol. Durog na